Umabot sa 475 kapamilya sa Eastern Visayas ang apektado sa pagkusog-kusog sa bagyong Aghon niadtong weekend. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. 14 ka mga balay sa barangay Kaburihan sa lungsod sa Lavizares sa Northern Samar nagusbat. Human maigo sa buhawi sa dihang unang milandfall si bagyong Aghon sa Eastern Visayas pasado alas 2 niadtong Sabado. Upat sa maong mga balay ang totally damaged, samtang napuusab ang partially damaged. Lakip sa naguba ang covered court sa maong barangay. Matod sa Lavizares MDRRMO nga natugaw sa ilang pagkatug ang mga residente tungod sa kusog nga awan ug kusog nga pagkusok-kusok sa hangin nga gibanaban ang milanat ug kapin sa napo ka minutos. Gipalid ang mga atop sa pipila ka mga panimay. 14 ka pamilya ug 53 ka individual ang apektado nga kasamtangang mipahiluna sa ilang mga kabanay. Gibanaban ang mukantidad sa 200,000 pesos ang gibiling danyos. Natabangan na sa lungsod ang mga biktima sa katalagman. Immediately naman po nag-conduct po agad yung MSWD ng survey po para dun sa mga affected families. Then mag-distribute po kami ng mga food packs para dun sa mga totally affected, then partially affected po. Hopefully yung mga kailanganin po ng mga materials para sa repairs ng ilang mga bahay po is ma-distribute po agad as soon as possible. Yun po yung target po ni Mayor. Samtang mula pa sa hawak sa mga mulupyo sa pipila ka barangay sa lungsod sa Lorente sa Eastern Samar ang nasinating pagbaha. Nagsugod ang baha alas 3 Sabado sa kadlawon hangtod alas 7:30 sa buntag. Mihubas ang baha pagka alas 8 sa buntag. Nagtuo si Ermag Lubio, uploader sa video, nga nag-abot ang tubig sa sapa ug sa dagat nga mo'y hinungdan sa pagbaha. Pero nung gabi, as in malakas talaga yung ulan, tas may hangin. Kaya ganun. Tapos biglang bumaha. Naano nga namin kasi sobrang init, tapos biglang bumaha. Natala sa Office of the Civil Defense sa Region 8 ang 475 ka pamilya o 2,026 ka individual gikan sa 8 ka mga barangay sa Eastern Samar, Samar ug Northern Samar nga apektado sa bagyong Aghon. 6 ka barangay ang gibahaan, 1 ka barangay ang nakasugat og minor landslide ug laing barangay ang naigo sa buhawi. Adunay 2,755 ka mga stranded passengers sa mga pantalan ang natala sa OCD-8 sugod ni adtong Biyernes hangtod sa Sabado. Wala ray natalang nakalas sa bagyong Aghon. Uban ni Cleofer Lumayag ug Clans Gabutin, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.